Lukas Kapitulo 5. Ang pagpakuhag daghang isda. Samtang ang mga tao na nagdutdot kaniya sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios, siya nagtindog sa baybayon sa lanaw sa gitsa Ginisaret. 2. Og iyang nakita ang duha ka sakayan diha sa daplin sa lanaw. Apan ang mga mangingisda mikawas na niini og nanag-uyab sa ilang mga pukot. 3. Ug sa paghisakay niya sa usa sa mga sakayan nga iya ni Simon, siya mihangyo kaniya sa pagtulak niini og yutay gikan sa mamala. Ug siya milingkod ug nagpanudlo sa mga tao sukad sa sakayan. 4. Ug sa pagkaundang na siya pagsulti, siya miingon kang Simon, palawod kamo ug itaktak dito ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. 5. Ug si Simon mitubag kaniya, Ginoo, tibuok gabii namong hago ug wala gayud kami nakuha. Apan tungod sa imong sulti, akong itaktak ang mga pukot ug sa nabuhat na nila kini, ilang nakuha ang mabagang duot sa isda. Ug kay nakabusbos naman ang ilang mga pukot, gikamay nila ang ilang mga kauban nga didto sa usang sakayan aron sa pagduol ug pagtabang kanila. Ug sila miduol ug ang duha ka sakayan ilang napuno sa mga isda nga tungod niana hapit na kini malunod. 8. Apan sa pagkakita niini ni Simon Pedro, siya mihapa sa tiilan ni Jesus ug miingon kaniya, pahawa kanako, Ginoo, kay ako usa ka tawong makasasala. 9. Kay siya nahibulong man ugod ug ang tanan nga mga kauban niya tungod sa mga isda nga ilang nakuha. 10. Og na maingon man usab sila si Santiago ug si Juan ug ang mga anak ni Zebedeo nga mga kauban ni Simon. Ug si Jesus miingon kang Simon, ayaw kahadlok, sukad karon mangisda kanag mga tao. 11. Usa na dahik na nila ang ilang mga sakayan ngadto sa mamala, ilang gibiyaan ang tanan ug mikuyog sila kaniya. Ang paghinlo ni Jesus sa usa ka sanlahon. 12. Ug sa nahitabo nga sa didto siya sa usa sa mga lungsod, ditoy usa ka tawo nga nalukop sa sanla. Ug sa iyang pagkakita kang Jesus, siya mihapa ug kaniya nangamuyo siya nga nag-ingon, Ginoo, kun buot ka makahinlo ikaw kanako. 13. Ug gituyhad ni Jesus ang iyang kamot ug gihikap siya niya nga nag-ingon, buot ako, mamahinlo ka. Ug diha nawad-an siya sa sanla. 14. Ug iyang gitugon siya sa dili pagsugilon kang kinsa bisan hinuon. Giingnan niya siya, umadto ka ug magpakita ka sa saserdote ug himuha ang halad alang sa imong pagkahinlo. Sulod sumala sa gisugo ni Moses, ingon nga
pagpamatuod ngadto sa katawhan. 15. Apan misamot pa hinuon ang pagkasangyaw sa balita mahitungod kaniya o dagkong mga panon sa katawhan na nagtapok aron sa pagpatalinghod kaniya ug sa pagpaayo kaniya sa ilang mga sakit. 16. Apan siya mipahilit ngadto sa mga awaaw ug nagampo. Ang pag-ayo ni Hesus sa usa ka paralitiko. 17. Sa usa niadtong mga adlaw samtang nagpanudlo siya dihay na naglingkod nga mga Pariseo o mga magtutudlo sa kasugoan nga nahiadto didto gikan sa tanang kabalangayan sa Galilea ug sa Judea ug gikan sa Jerusalem ug ang gahom sa Ginoo diha kaniya aron sa pagpang-ayo kanila ug tan-awa dihay mga lalaki nga nagyayong sa usa ka paralitiko diha sa higdaanan ug sila naninguha sa pagpasulod kaniya ug sa pagbutang kaniya sa atubangan ni Hesus. 19. Apan kay wala man sila'y nakita nga kaagian sa pagpasulod kaniya tungod sa panon sa katawhan, misaka sila sa atop ug ilang gitunton siya uban sa iyang gihigdaan lusot sa mga tisa ngadto sa taliwala sa mga tawo diha sa tubangan ni Hesus. 20. Ug sa pagkakita niya sa ilang pagsalig siya miingon kaniya, "Tao, ang imong mga sala gipasaylo na kanimo." 21. Ug ang mga eskreba ug mga Fariseo misugod sa pagpangutana nga nag-ingon, "Kinsa ba kini siya nga nagasultig mga pasipala? Kinsa ba arang makapasaylog mga sala kundili ang Dios ra?" 22. Sa pagkatinuod ni Hesus, sa pagkamatikod ni Hesus sa ilang mga pangutana, siya mitubag kanila, "Ngano bang nangutana man kamo diha sa inyong mga kasing-kasing?" 23. Kay hain ba'y labi pang masayon ang pag-ingon ba, "Ang imong mga sala gipasaylo na kanimo," o ang pag-ingon ba, "Bumangon ka og paglakaw"? 24. Apan karon kamo mahibalo nga ang Anak sa Tawo may kagahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala. Siya miingon sa tawo nga paralitiko, "Ako magaingon kanimo, bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pumauli ka sa imong balay." 25. Ug diha siya mibangon sa ilang atubangan ug misakwat sa iyang gihigdaan ug mipauli nga nagdalayig sa Dios. 26. Ug ang tanan giabot og dakong kahibulong ug nagdalayig sila sa Dios ug napuno sila sa kahadlok nga nag-ingon, "Karong adlaw nakakita kitag mga katingalahang butang." Ang pagtawag kang Levi. 27. Tapos niini siya milakaw ug iyang nakita ang usa ka maniningil sa buwis nga ginganlan si Levi nga naglingkod dito sa buhisanan ug kaniya miingon siya, "Sumunod ka kanako." 24. Ug iyang gibiyaan ang tanan ug mitindog siya ug mikuyog kaniya. 29. Ug alang kang Hesus si Levi na naghimog dakong kumbira sa iyang balay ug didto'y dakong pundok sa mga maniningil sa buwis ug uban pang mga tawo nga naglingkod tambong sa kan-anan uban kanila. 30. Ug ang mga Fariseo ug ang ilang mga eskreba na nagbagutbot batok sa ilang mga tinun-an
na nag-ingon, nganong makigsalo man kamog pangaon o panginom uban sa mga maniningil sa buhis o sa mga makasasala. 31 Gitubag sila ni Jesus nga nag-ingon, ang mga maayo rag lawas wala magkinahanglan og mananambal, kundili ang mga masakiton. 32 Wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasala aron sila managhinulsol. Pangutana mahitungod sa puasa. 33 Ug sila miingon kaniya, ang mga tinun-an ni Juan nagapuasa sa masubsob ug nagahimog mga pag-ampo. Ug maingon man ang mga tinun-an sa mga Fariseo, apan ang imong mga tinun-an nagapangaon ug nagapanginom. 34 Si Jesus mitubag kanila, makahimo ba kamo pagpapuasa sa mga dinapit sa kasal samtang ang manabana anaa pa uban kanila? 35 Ang mga adlaw moabot ra nga ang nabana pagakuhaon na gikan kanila, ug unya nagapuasa na sila niadtong mga adlaw. 36 Ug unya gisuginlan usab nila sila niining usa ka sambingay, walay tawo nga mogisig usa ka bahin bisan sa bag-ong sinina aron itapak kini sa daan nga sinina. Kun mao pa, dili lamang kay gigisi niya ang bag-o kundi usab ang ginisi gikan sa bag-o dili moangay sa daan. 37 Ug walay tawo nga magasulod og bag-ong bino diha sa madaang sudlanan nga panit, kun mao pa ang bag-ong bino mubusisi sa mga sudlang panit ug muula ang bino ug madaot ang mga sudlanan. 38 Apan ang bag-ong bino kinahanglan anha igasulod sa mga bag-ong sudlanan nga panit. 39 Ug walay tawo nga sa makainom na siyag daang bino mangandoy pa sa bag-o, kay siya ingon man maayo ang daan.